alright guys, na napunta sa pinakalisod nga bahin sa itong video, mao ang pag-obli. Pagsugod. Kung saan ron. Kung saan mag-open. What's up guys? Nanapunta bago na itong video. Karon nga adlaw. Umutan na ta. Ug atong topic karon unsay mayo? Nana. Igalit so. Wala kita. Nakapangutan na. Dila o kinamot? Ang pangutana. Yes. Dila o kinamot? Oh, Ug kana. nga Og ako pa, I want to try dila. Ano? Yeah. I think mas ano ang muscle sa dila kontra sa tudlo? Mas Kamot. og kamot sa di mas slide. Sakit. So asa man jud ka? So dila jud. Dila lagi. Ang pangutana. Unsay pangutana? Dila o kinamot? Unsa klaseng dila o kinamot? Ikaw na pagsabot. Dila, sir. Nga naman. Mas dito tag dila kay kanang diretso nimo makuan ba matis nimo sa kalamig. Lami ikaw sa kanang say Unsay taste bro? taste ba taste? Taste? Taste. Tapos clean kinakauna-una na yun. Ang pangutana. Dila o kinamot? Kinamot. Nga naman. Mumay naanda na mo, kinamot. Sensitive ako. Ang pangutana. Dila o kinamot? Kinamot lang Nga naman. para ma-feel nimo ang lami ba. Labaw nagkinilaw nga isda. Bani ni? Bani ba? Kapag mo, akan si kayo mo, mapinang ulo. Ang pangutana. Saya tung pangutana. Dila o kinamot? Kinamot Nga naman. para feel the taste and Unsa day? Ano murag budol fight ba? Kinamot. Nga pangutana. Dila o kinamot? Kinamot. Nga naman. Ayaw. Ha? Ayaw bang. Ha? Tora! So, unta, nalikha mo sa among kabuang karon og hantod na pud sa sunod higayon. Og salamat sa pagtan-aw og katong bago pa na sa agdiri sa akong channel, padala kong like, subscribe o comment nya pag hit na pud sa bell button para ma-update ka sa bago na pud. Di ba? Para mas ayos. So, hantod na pud sa sunod higayon. Salamat.